Gayong mukabat sa 5,000 ka mga tao ang mosamot sa proclamation rally ni presidential candidate og Davao City Mayor Rodrigo Duterte ugma sa gabii didto sa Tondo, Manila. Mato ni Peter Chu Lavinia, ang pangu sa Duterte Media Group, nga ang rally isibya live sa Sunshine TV, mga radio stations ug live stream sa internet. Running mate ni Duterte mao si Senador Alan Peter Cayetano. Ang rally sugdan sa alas 7 sa gabii ug base sa report magpahigayon sab daw og simultaneous rally ang sa Davao City, Mati City sa Davao Oriental, Mabini ug Pantukan sa Compostela Valley, Tagum ug Panabo sa Davao del Norte ug Santa Cruz ug Digos City sa Davao del Sur ug Malita sa Davao Occidental. Gawas ni Duterte, mga presidential candidates magpahigayon usab og proclamation rally ugma. Base sa mga reports, si Vice President Jejomar Binay ug running mate niini si Gregorio Honasan magpahigayon og proclamation rally alas 8 sa buntag ugma sa Welfareville compound sa Mandaluyong City. Si Mar Rojas ug running mate niini si Lenny Robredo adto sa Rojas City alas 10 sa buntag alang sa ilang rally. Sa Senator Ferdinand Marcos Jr. ug running mate niini nga si Miriam Defensor Santiago adto sa Mariano Marcos State University sa Batac, Ilocos Norte alas 11:30 sa buntag. Samtang si Senator Grace Poe ug Francis Cheese Escudero adto sa Plaza Miranda alas 4 sa hapon.